Busa, sultihan ko kamo nga dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi, kung unsa ang inyong kaunon o imnon o unsa ang inyong isulob. Kay kung gihatagan kamo sa Dios sa kinabuhi ug lawas, dili mahimo nga dili niya kamo hatagan sa pagkaon ug bisti. Tan-awan ninyo ang mga langgam nga nagalupad-lupad. Wala sila magtanom, wala mag-ani, ug wala sila gitigom sa bodega. Apan sa gihapon, gipakaon sila sa inyong Amahan nga langitnon. Dili ba mas labaw pa kamo kaysa mga langgam? Kinsa ba kaninyo ang makapalugway sa inyong kinabuhi bisag gamay lang pinaagi sa inyong kabalaka? Wala gayud. Ug nganong mabalaka man kamo kung asa kamo mukuha sa inyong bisti? Huna-hunaan ninyo kung giunsa pagtubo sa mga bulak. Wala sila maghago o magbuhat sa ilang bisti. Sa pagkatinuod, bisan ang bisti sa bantugan ug bahandianong hari nga si Solomon, dili makatupong sa katahom niining mga bulaka. Kung gipatahom sa Dios ang mga sagbot nga buhi karon, apan sa kaulahian malaya ug sunugon lang, dili ba labi pa gayud niya kamong pabistihan? Kagamay sa inyong pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka kung unsa ang inyong kaunon o imnon, ug kung unsa ang inyong isulob. Mao kana ang gikabalak-an sa mga tao nga wala makaila sa Dios. Apan, nasayod ang inyong Amahan nga langitnon nga gikinahanglan ninyo kining tanan. Busa, unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyang kabubut-on, ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan.